Naay mga ulitaw nga moingon nga, agwa pa gid akong pilion. Oy, bahalag dili Dios nun. Unsa man ang hinimba pero batiog na wong mga young people mo ingon sa pulong sa Ginoo. Ang kaanyag sa babae malimbongon ug dili mulungtad apan dalaygon ang babayeng nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo. Kana kagwapa sa babae nga dili Dios nun, malimbongon na. Abi nimo happy ka na dili. Duha ka oras na sige pa namin, one night time sa pagpanghinlo sa balay. Kalandrakas na nag-wrestling na ang gamit sa balay. Ang imong asawa gwapa pero nag-wrestling ang gamit sa balay. Abi ni happy ka, wrong kay gastador kaayo, palit sa nina, palit og make-up. Unya palaaway kay na kung dili matuman mo ang iyang gusto, di mo mapalit ang iyang gusto, manghaway na sa imuha. Unya sige lang nag-TikTok, ang bata di nagkakaatiman. Nanay tsansa nga mangitag lain nga naman na may mas labaw nimo, mas guwapo nimo, mas kwartahan makasupply sa iyang panginahanglan. Unya dili basihan oy nga pagwapa imong partner, happy na ka. Daghan kay mga artista, gwapa sila asawa, pero nagbulag man lagi sila. Di ba? So dili basihan ang kagwapa sa partner nimo sa perfect nga relationship. Tanaw ka amigo, nangita gid siya og babae nga gwapa, batan-on, tsadag porma. Kakita gid siya. Siya 40 anyos, ang iya napilian 19 anyos. Gikasal sila. Pero tungod kay babae, dili man Dios noon, nag-away sila sa ilang honeymoon. Wala madayon ang honeymoon. Nihangyo pa siya sa iyang ginikanan. After 6 months, ay na dayon ang ilang honeymoon. Pero kasi lang sila away, dili Dios ang sentro sa ilang relationship.